Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka nato tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Martes, no? Pizza 14 sa buwan sa Abril, tuig 2026. O karon no, ato ipadayon ang laing sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Generica Bidan. O sa dili pa din, no, shout out tayo ko, no, kang James Savero. Salamat kayo, idol, no, sa pagsubaybay sa mga Sugilanon. Magikan sa RM Indrama, salamat kayo, no, James Savero. Shout out niya ang Ping Permino. Kung sa tanan nga nagsunod ang drama ha, salamat kayo sa pagsubaybay no, mga ka-listeners, mga ka-followers no. O karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Part 4 na ta no, mga ka-listeners no, part 4. Matagsaw sa adlaw. Naandyan sa puso. Kanat na lang ang imutang siya mong nahuna. Pero ikaw ang akong love, Kent. Mawara na akong dawaton nimo nga dili jud kita, Claire. Mga kita na kag lalaki nga, labaw pa na ako eh. Pero Claire, tambag lang. Sa sunod nga mga kita na kaglaing lalaki nga makasabot nimo. Ayaw siya abusuhan. Ayaw sukda kung unsa kataas ang iyang pasensya nimo. Kent. Mas magbalinaon ta kung dili una ta magkita, Claire. Pero, may mo bagpakitan ko ni mo sa imong gipulit ako. Dili mayo. O ganun dili man mahimo. Magkikikala raman ko niya. Naibaw ko nga dili na mao ang naa sa suod sa mong nahuna, Claire. Busa ayaw na lang pagunahuna nga makita ka sa akong gipulin nimo. Mahimong sultihan ko ni mo sa iyangaan. Ay, Jessa iyangan. Ug maor niya akong kasulti nimo. Ug makalakaw ka na. Jessa, nakaila ba ko ng babayhana, Kent? Dili na importante kung nakaila ka niya o wa. Sorry kay Claire. Pero nausab na ang panahon. Ayaw paghilak. Sa ako nang giingon. Makakita pa kag mas labaw pa na ako. Gusto kong makakitaan ng Jessa. Aron imong awayon. Claire, please. Move on na ta. Lain-lain na ang dangat ng gisubay karon. Busa. Ayaw na ilha kung kinsas Jessa. Jessa? Morning nga gipuli ni Kent mo? Wow. Hindi nga na. Gwapas tinglay na. Hilom. Lalagay sa kogo na unsa magagaw. Wapa mo ka. Lais kay kung iris na skin o lais kay gnaw kung murag baki. Asa ka mo laban? Unsa magyud? Gusto kang hatagan pa nako og suhol o dili na? Sus, bati alignaw ng gipuli ni Kent mo eh. Ngaan palang daan. Peh! Pagaba, way lame. Ay naku padungga nga magdayday ka diya sa ngan sa uyab ni Kent karon ha? Kalma lang gaw. Ay, suba ni mo eh. Sagdi na skin to eh. Nagganyan ng uyab ni mo. Sila nalay sugda. Ay, si Kwan eh. Si Bart. Si Bart ang piliyakit. Tulo ka bukan si Kena na to. Dili ko. Si Kent ang akong gusto. Gusto kong magkabalik ni. Noong sa naman taong Claire. Anong ganahan di gantong tao nga di naganahan ni mo? Ay pagbuot. Muna akong gibati. Si Kent ang gusto na kong mahimong daddy sa akong mga anak. Anong imo siyang gibuwagan sa paglarga ni mo? Nga maomri gusto ni mo? Iya mo kong gipapili. Mo nga akong gipili ang paglarga ug ako siya gibuwagan. Pero naanad na kung akong magbuwag may si Kent yun ang magpaubos. O nga, saan man mo karon nga di na maginong paubos si Kent mo. Gwapa gitingali ang gipuli ni mo gaw. Huh. Kinahanglang mailhan ako ng babayhana. Hunong sabi? Saan sila sa mong utok, ha? Panidaan na to si Kent. Unsa? Ikaw ang maniid ni Kent. Mamaulit na sa bahay ug magmotor ka nga mubalik sa studio ni Kent. Damay na sa tanang kabuang ni mo gaw eh. Ay kapala ka, James. Makakwarta ka kung makakuha kag picture sa babae nga gipuli ni Kent nako. O gusto kong mahibaw kung unsa ning klasiha sa babae. Sige. Makakwartam ka ako. Alaga!
cream din sa syudad, uy. Uy, na-ice cream na imong ilong, oh. Noon sa mong ko, uy. Nagkabulingit naman ko. Tisyo. Salamat. Hay, may mong magawang karon. Ato pa sa beach. Nagpahungas ang gibati. Unsa day problema sa mong magawang? Ah? Kinahanglan mailhan ko ang babay nga nakaingon sa kamatayo ni Kara. Bayad yung mahal ang kinabuhi ni Kara! Huy, nahilom lagi ka. Nangutan ako nimo unsa problema sa mong magawang. Namatay ang iyong uyab. Ha? Uy, hala, kaluoy din niya, no? Dili na magkisgot sa akong magawang, eh. By the way, naikwarta, oh. Ang pamalit o gamit nimo. Pero pag-amping lang sa imong pagsud o paggawas din sa studio, ha? Muhatag na kag-advance na ako. Wa pa gani ko makapadili din sa mong studio. Nahibaw ako nga nagkailangan kag kwarta. Sige na. Dawata na. Sige. Di na lang ako mauwaw, uy, kay tinuod bitaw nga wagad kay kwarta diri bisan sinsilyo man lang. Kana. Dili juga angay mag-uwaw, ha? Lain pa'y ato ba? Isuga di si mong uyab sa? Pasensya na ka, ha, Yesa. Diyan kunta kang uyab. Dili man ako ang imong uyab. Just naman angan sa imong uyab. Dili ani mo nakahatag og ngan sa babae niya, oy. Naminor di ka na mo. Dagko kay magtingog. Siyempre makadungog gid ko. Timan iyang pangan si imong uyab, ha? Jessa. Ayesa, ayaw yung pagkita ni Claire, ha? Ha? Maldita na siya ngawa sa lugar. Busa, paglikay na lang nga, dili ka niya makitaan. Ito na ko. Mag-James Bond ako. Sige, sige. Ito na ko. Mag-James Bond ako. Sige, sige. Maigi ko ng stony shots. Anya na paghambog kung makakuha na kag picture ng Jessa. Lagi. Ito na ko. Di kita kahunungan, Kent. Hangtod ka dili ko makaila ng Jessa nga gipuli ni mo nako. Kinahanglang labaw nako sa tanan ka ng babayana aron dili ta kakatawaan. Di kita kahunungan, Kent. Hangtod ka dili ko makaila ng Jessa nga gipuli ni mo nako. Kinahanglang labaw nako sa tanan ka ng babayana aron dili ta kakatawaan. Ayaw lang kayo pagigsugo ni Frank. Bisan ko nahibaw na siya nimo. Nga naman, wa kay salig sa mong kauban sa trabaho? Oh, amigo sana sila si Claire. Sa imong huna-huna, magukod pa gini mong imong ex? Oo, Uy, kalain ko't anak niya. Mamugos gini na siya nimo? lahi nagdagan sa unahuna si Claire Ayesa. Mitsa, ha? Nananawag, ha? Uy, si nang imang man, eh. Nga ano magka? Hello, Nang. Dog, Kent. Ari ako na ni Kibong pagkuwag sa bahay. Di kay murag naglain man ang otok. Nga naman, Nang. Nagpuntang naman ni pistula sa lamisa samtang nag-inom siya. Unsa? Sige. Wanahan ako, Nang. Dong, pagdali, dong. Oh, bye. Ayesa, mupauli una ko, ha? May problema sa bahay. Ha? Sige, ako na bahala din eh. I-check paligod ka ng putahan. Hiniglakaw na ako, okay? Oh. Ihatod na natin kas pagtahan. Hello, Claire.
Na ako sa tindahan sa atbang studio ni Kent. Good. May tao pang studio? Doon na pa kay nagsiga pa magsugas taas. Uy. Uy. Kalit na pa akong sugas sa suit studio. Bayon ko sa babae akong nakita ganina. Diha sa tapit sa pultahan na gigasulti ni Kent. Nagputi siya. Pero wa kayo maklaro sa angles kamerada. Ngit-ngit nga suot studio. Uy, si Claire. Hello. Unsa na may balita sa studio ni Kent? Milakaw si Kent, pero klaro kayo yung nainabilin sa suot. Suot studio nga namahong usuka. Unsa? Ngit-ngit na suot studio. Pero ay gabala ka. Nakuha nag-uusa ka picture ang babae nga nagbarog. Aksidente lang siya noon pag-shot. Tanawa sa second floor kung doon na maging tao sa sud. Nagsiga ang sugar sa second floor. Buti pa sabot. May nabilin yung babae sa ibabaw. Babay? Oh, babae ni. Nakuha na akong picture pero layo ra kayo. Paula din sa bahay, be. Gusto kong mutrawan ng nakuha ni mong picture. Oh, sige. Ay naman eh. Ikulbaan manggit ko. Hansam kay buti pasabot ini. Hansam kitong kalit lang ni Flash. Pero kalo isab ni Kent nga na problema siya magkuwang uy. Ay, maayo lang unta ko dili lang kayo dako ang problema ni Kent sa ila. Maluoy naman hinuon ko niya. Ay, Ginoo. Protektahin taon si Ken sa mga lakaw. Kung sa may problema niya sa ila, atagi siya sulpada. Thank you, Lord. Nang! Nang! Ay, salapat ka na uli na ka, Duket. Hay mas kuya nang. Ay, ito asaluyo sa kilid sa swimming pool. Hubog naman kasi ha? Ay, wala man. Pero nagsigi og tutok sa cellphone nga nakitaan sa katubang nadiskrasyahan nila ba? Katubang naaynawong sa babay. Ako siya nga nang. Dili ra ba siya gustong magpaduol? Manawag ra siya akon magpadala og beer. Baba? Sige, diya lang ka. Ang salbahis. Malipayon kayong kriminal. Kuya? Kuya Hans? Oh, ano sa na? Tanawa ng naong sa criminal, Kent. Siya ka lang nag-tiktok sa cellphone. Kuya, ano sige magkagtanaw niya? Musamot lang ang imong kagool. Kuya, sa gunso na kayo ang imong pag-inom. Napasagdan na ganin nimo ang imong kagalingon. Pasagdi ko. Ayaw pagbuot kung unsay akong buhaton sa kong kinabuhi karon. Dili may imong pasagdan ka, kuya. Napasagdan na nimo ang imong kagalingon. Hangtod ng imong negosyo, wa na nimo matiman. Igsuon ta. Ato ng negosyo. Busa at timan na. Kay basin dili na ko makadaan na. Tanawa ng kriminal. Malipayan kayo siya. Walang siya may baho. Kung nagdugko ang akong kasing-kasing tungod niya. Kaya, wa siya may bawang nga nakasaha siya. Aksidente na hitabo. Kung wa pa siya magkiat lang. Dili unta siya magkalit og labang. Tanawar ko ng bayana. Kiat kayo. Kayo din labis pang-pang. Wa sa ta mahibaw kung anong kalit siyang nilabang, kuya. Basin ko na. Doon na sa siya problema. Anong laban man kayo ng bayana? Anong ikaw may murason para ng bayana, Ken? Igol ako ma-explain sa posibleng hitabo, kuya. Kitang tanang tao, doon na gyo'y tagsatag sa kaproblema. Ug dili ta makahukom sa usa ka tawo tungod lang siyang kakiat o kahilo. Danghang gid siya. Naibaw siya ng kasadang iyang gilabang.
Nga, mula bang siya nga dili magligilingi? Kiat yun ang bayhana. Adik tingali na eh. Kisay tawagan mo na yung cellphone, Kuya Hans. Ang iyang inahan. Nakaila na kasi ang inahan. Hello? Ayesa? Ikaw na ba ding nanawag? Ayesa? Ikaw yabag yung kag-ubayhana ka da. Bisan unsaon, dili jud ka mamati na ko nga imong inahan. Ang imong kaugalingon na lang yun ang imong gihuna-huna. Wa pag yun mauli ang imong anak. Hoy! Ikaw na sabdi ay ni? Hoy! Kung nauli pa si Ayesa, wa na utak ko masuko karon. Ikaw utrusag ka. Dugang-dugang lakas akong problema, da. Hain mo di mo magpuyo karon. Gano'n na kung tanaman ka. Sabi ka mo, ari ka diri, aron dakpo ng akong anak. Hoy, sir! Kung mangita kang Ayesa, sir, mas nangita ko niya kay iya kong inahan. Ha! Nagpakaroon ingdod lang tingali kang nangita ka niya, no? Og, imo siyang gikidnap, no? Unya nagdrama-drama lang nga nangita ko nuhay kaniya aron dili ka mapasanginlan. Kinaagod nimo ang iyang cellphone. Gidrama lang yung tingali ko nimo. Hoy, lalaki, kung kinsa ka man iuli ang akong anak, ha? Iuli si Ayesa! Kung makit-an ni mga imong anak, sultihi ko. Kaya katagan na akong kwarta. Ha? Kwarta? Oo. Magkurtahan ka. Kung magunitan ko si Aisa. Kwarta? Kwarta? Iya kong hatagan og kwarta kung iyang makitaan ang akong anak. Hala, pila man sab ka? Noon sa nga, Kuya Hans? Dili na bigyan ka muhuno sa paggukod ng bayana? Mugasto na gud ka para na makitaan siya. O Kent, pangitaon ko gud ang mga babae. Ha? Di ko mahunong sa pagpangitaan ng bayana. Bisa pag mahurot ang tanan kong tinigom. Kuya Hans. Ngano may pistola man din sa mong namisa nga, giimnan? Ako lang nagiandam para sa salbahis. Kuya Hans, patyun mo ka ng Ayesa kung imo masakpan? Oo. Claire. Swerte ko karong gabi una kay Duna gigoy agi sa akong lakaw. Hain na ang picture nga imong ipanghambog nako. Ara. Sure gid ka? Nga babae ang nahabilin sa sulod sa studio ni Kent? Babae lagi ang bayon. Niyaw. Niya din sa akong cellphone ang iyang picture. Tarawa. Misubra ka na mong kasuko, kuya. Dili na gusto. Kung sa may husto, Kent? Kapasagda na lang ang nakasa nga mahimong gawas nun? Kuya, wa tuyuan niya ng Ayesa ang nitabo ninyo. Kaya way tao nga mapatay pinaagi sa paglabang lang. Disgrasya ang nahitabo, kuya. Ayaw na lang kong pugi sa akong buhaton, Kent. Pasagdi ko. O biyay ka din eh. Dili, kuya. Dili ko mabiya din sa ato kung dili ka makasabot nga disgrasya ang nitabo. Ugway sa ka ng Ayesa sa kamatayon ni Kara. Kuya, dili ko gusto nga mapatay kag tao tungod lang, ana. Ganun wa pa man lang ako sa damagi. Kuya Hans, Kung siya palang untang akong gidamagan. Buhi pa unta karon si Kara. wa na ni mo buhata tungod kay buutan ka, kuya. Dili ka na utang guna-una. Gusto sa nimong luwason ka ng Ayesa. Kuya, hunungan na pag-inom ni mo. Kikining bino ang nakababato sa mong kasing-kasing. Ayaw! Anong imo mo nagipanglabay ang mga boteles, Bino? Tungod kay maon na kapasabot sa mong kagoon, kuya. Dili ka makamove-on sa mong kagoon tungod ng bino. Kinahanglang hunungon na nimo ang imong pagpakabuang. Nagtuo ka? Kung nabuang na gid ko? Oo! Tanawan ko lang itsura mo. Wala kang ilis-ilis. Wala ka na ka maligo. Huwag ka na sa maayo ni mong pangunahuna, kuya. Pasagdi ko! Payon sa babae gid kining niya sa sud sa studio. Di lang gid maklaro. Papay mo lang? Di may tabong mo sa iyo, boy. Punay mo gatag na ko, be. Mahigi ko mukulati sa mga pormas babae, eh. Huwag gid ko masayo pa.
May babae sa kwarto ni Kent. Ug mauni siya si Jessa. Kalabot. Gitipo na ni Kent kining Jessa. Arin ako cellphone din, pero imo na ipuspus tingali ay. Nga karon, klaro mo kayo nga, gilisan na kang Ken. Gukod gyapon kaniya. Pamugos gyapon imong kagalingon sa pagbalik niya. Oh, Anak sa ukok. Sanang kay, pamugos ang gyapon ka. Clear, babae ka. manawa na ko babae ko. Dinay mahimo nga ipagawas na ko akong gibati. Wala ko'y katungod nga pagawas sa tinuod akong gibati, ha, James? Pero, lain, sige, magsige kong susunod ang Ken. Uy, ikaw ba? Sige, susunod ni Ken. Wala kailangan mabuhat na. Naaraw ng trabaho on diha. Ug di ko mahimutang sa kong trabaho kung dili may mahusay si Kent. Kinahanglan magkaatubang may ning Jessa. Dali na, maglakaw ta. Asam sa ta? Mga unong na to, oy. Adto ta mga on sa gawas. Asam sa ta? Gabi na biya. Asto nga. Hindi na ako makatawa pabalik ko eh. Naunsa na makasikan sa ila. Nasolbad pa kanilang problema, no? Oh, may nanuktok man. Muna mo naasa ubos ang nanuktok. Dili ra bagit paablihan ni Kent kung doon manuktok. Unsaon man ako. Murag nasuko na gid ang nanuktok. Pero, silingan lang tingali ang nanuktok. Ay, salamat. Salamat ka na hilom na. Silingan na lagi itong nanuktok. Like, Natuloy tingnan yung babae nga kitin ni Riken din siya sa studio. Ay, di pala ko mga kwarta ni buhatay. Surinder ako, oy. Nagimang! Nagimang! Dog! Doghans! Gado ba, dog, ha? Koy og bino dito! Gibuak kini hilabtarong dako ang bino. Ay pamati sad ni Dong Kent, Dong Hans. Dili man maayo nimo ang bino, kay musabot man kag kasuko tungod sa bino. Naa sa bino ang demonyo, dong. Ano magbuot mo sa akong gusto? Demonyo na kong demonyo! Koy og bino! Gusto ko mainom! Dili na nimo gusto, kuya. Nagpadala ka sa kasuko mo nga gusto kang moinom. Pero kung dili ka moinom, mas makanahuna ka sa husto nimong buhaton sa imong kinabuhi. Husto gyud si Dodong Kent, Dong Hans. Ay, naunsa ka man, oy. Makabugo magkud ang bino. Gawas ka makabugo, makabati pagisnawong. Paghila mo! Kung di mo makuha ang bino, ako makuha! Balik kong lingkod, kuya. Huwi ko, Kent! Ay, kung panagot, ha? Mao na lang kinay resulta ng bino. Masakaon sa demonyo ang imong dugo. Lingkod og balik, kuya. Makikawag ka na ko, Kent? Ha? Wa ko'y nahuna nga makikaaway nimo, kuya. Gusto na akong usbo ng imong kunahuna. Bisan mag-unsa pa kag inom diya. Dili na mabuhi si Kara. Ug bisag mapatay pa nimo ka ng ayesa. Wa ni Kara nga mobalik nimo. Kay patay na siya. Hinom! Ug kubuto na naon, kuya. Ikaw ang sadaan sa hitabo ninyo. Kay ikaw ang naggulit sa manubila. Ikaw ang napadagan sa auto ug dili ka ng ayesa. Sanakton. Ikaw ang nakaingon nga namatay si Kara. Oy! Ayaw na taon mo pag-unay away. O naunsa man mo. Ayaw mo kalimot nga managsuon ka mo. Kung dili ka gusto nga, sukmagon tayo kusap! Ay, kagbut eh! Magkuwang ko ni mo! Manghud ka lang! Hala, Dong Kent, ayaw na lang yun pagsukol sa imong mag-uwang. Kalma lang yun itawon. Uy, naunsa, nagdugo man ang imong ilong, Dong. Okay ako nang imang. Kaya ko bala ka. Dili kong sukol di ko sumbagay. Ako lang ko na siyang pasagdan karon. Nakainom ang good. Unya init ang iyang ulo. Kanong igod, adi pa ng akong kinabuhi. Kano man. Kara. Gibigaw na ko ni mo. Mahal, ayaw pala biyan ng red wine, ha? Red wine naman good ni. Good for the heart. Manay si dugdanan sa inom. Karang nindot ka rason. Nga ang bino, gikinahanglan sab sa lawas. Pero kung masubrahan, makabuang. Basta dili ko gusto nga mo inom ka. Taas sa salita niya sa kong love, uy. Tuwid kay mahal ta ka. Og aron mo tuo ka. Gikan ka dun. Mahal na ang akong itawag nimo. Yes, mahal. Bisan usa ka tuo sa bino.
Di gid ko matilaw. Pero, ang Bino na lang ang makahupay sa kong gibati, mahal. Ang Bino na lang ang makapatog na ako. Mahal. Sorry. Sorry ka ba sa kupakot ako ni mo karoon na. Sorry. Mana? May nagtikaw-tikaw sa studio. Sigurado ka? Lagi, mingaw na kayo dito. Lao na mga gabi igod. Di ko makatog kung magkunahuna sa babae nga giilis ni Kent nako. Busa ugma, mubalik ka sa studio. Kurta na ko. Lagi! O kinahanglang panid-an nimo hangtod ang lihok ni Frank. Kapi. Unya, muli na tayo. Matuog siya ba? Mag-inom ta. Ah, Di ko katog kung dili ko kainom. Di man kapon ko makatubi. Maayo pag maglimpyo na lang ako sa silong. Maayo kay lawom na ang gabi. Wala makakita na ako kun maglimpyo ko sa silong. Hoy, Claire. Grabe na magibate. Tingalig magsuka na sa sasakyanan. Ay pagbuot nako. Ano ba? Tampag naman yung ako ko. May lami mong tambag, way lami. Makawarap na sa kagwapang inom, day. Karon lang ni. Kaya gisapot ko ni Kent. Sige kay naong anang Jess ah. Gusto ka makita. Naroon sa studio ni Ken. Ha? Siya, kibaw na ka ha. Babae ato nakuha ng picture. Pero hanap lang. Di maklaro sa layo. Dali na. Mamalag ka sa studio. Sige, dagba. Karoon yun. Oh, karon gyud ayon. Ugma, ang taas na lang akong limpyuhan. Oh, may nanuktok na sa paspaltahan. Tabang! Tabang! Nagpakitabang ang nanuktok. Si Kent mo tingali ni. Tabang! Kung sa akong buhaton ini. Ablihan na lang ako eh. Luoy man sad. Tabang! Saan ang gibuhat mo, James? Tingog mo na ni Kent. Baikin! Nasuko. Dali! May laing tao nga kauban si Kent. Aray! Agay! Uy! Saan ang napakitabang ka? Baikin! Nakasuko. Iguro kong tuman sa sugo ni Claire. Unsa? Si Claire ang nagsugo ni mo? Ano mo pagkaroon nun ta nga nangaitabang ito sa studio? Lagi bay. Ha? Atik. Tarong ka? Nabuang ko ng bayan nagod. Di siya magadawat nga. Di na kaganahan niya. Hoy, ina si Claire ah. Nga dili na magsamok-samok tako. Salamat nga nakasabot ka pero may mumuta na bay. Unsa man na? Kwapagid ang Jisa no. Ngayon gipuli ni Claire. Nganong tanam ka? Oh, na-conscious, na-curious lang ko ba? Kwapa ang gugis, Claire. Uy. Ang agaw ba? Paminaw ah. Gwapa si Jisa sa sud o sa gawas niyang pagkatao. Oh, okay. Pero, anong imo siyang kitaguan? Naibaw na ka kung anong ako siyang kitaguan. Dili ba himo nga mailan siya ni Claire? Kay kahibaw ka na sa batasan ng agaw ni mo. Bitaw, sakto gid. Ayaw yung pakita. Ba ito ko. Ikaw ba no? Lakaw Suskaban. na. Lakaw na. Lakaw na rito. O sultihi si Claire. Nga magkakita bagay ko ni mo sunod. Nga muduol ka sa studio. Bunog na ng naong mo. Ay, ayaw lang, Sam. Pero, nung siyang nang naon mo, bay? Buling-uli ka na David Silong. Ano na? Ayaw na pagsusi. Ano na? Lakaw na. Sam, Mamuuli mo na Claire.
ug ayaw na gyud mo pagsamok-samok sa mong kinabuhi. Hello, eh. Unsa makatungurang nagkakubot sa kawas? Kinsa magaday kauban ni Kent? Oh, nanay si nanuktok. Kinsa naman sa na. Ayesa? Ako ni Kent. Oh, yes. Oops. Daan ba yung nga nagbata pa ka? Salamat nga, may anhi ka, Kent. Uy, naunsa man ang naong ni mo? May bunog ka? Wari. Unsay wa, good. Kaklaro ng bunog si mong naong, oh. Nasumbagan ko sa lalaki nga akong gibadlong sa silong. Hindaan pagit ko. Nagubot gid mo sa gawa sa studio. Kawatan tong tawana. Naibuti nga siya nga doon na tao din nga nagpuyo. O babae pa gyud. Mga gusto siyang mangilad nimo. Handaan pagit ko. Daot ang tao na ngayong tabang ganina. Salamat nga wala yun mo oblihi. Mingon makana ko nga dili ko mga blikon. Dili ikaw ang naa sa gawas. Anya, mura man og lahig tingog nimo ang nangayog tabang mao nga wa ko mga bli. Sige. Balik na katuog. Kent. Nagsunggo ka. Ha? Lingkod na desk kama. Dali. Okay ra ni. Lingkod lagi. O ni hangad. Okay ra lagi ni. Dili gina okay, no? Dugo na nami agas imong ilong, oh. Kinahanglan mo tang-on na. Lingkod na, sige na. Kalma lang. Naratol lamang ka. Natural nga maratol gyud ko. Kaya dili ko gusto nga doon ay mahitabo ni mo. Ikaw ba nga akong anghel din sa syudad? Ha? Oh, tutok man ka na ko. Wa ka matuwas akong gisulti. Ikaw nga akong anghel din sa syudad. Kaya atiman ko ni mo. Mao nga, atiman ang sati ka. Sige na, hangad na. Ayaw ngisi, kay emergency ning akong pagka-nurse karon. Sige na ba? Tarong hangad. Sabi kong ipasla ka ng imong ilong, uy. Hey, go ha. Ayaw pagkatawa kay mo agas nagsamot ang dugo sa imong ilong. Ay, tuod na kay gapas. Naanang kahon. Okay. Hangad lang niya sa tamangit akong ikapaslak ka ng imong ilong. Ayaw nagkabala ka, Kun. Mawain mo kagwapo ka ron. Kay akong suksukan o gapas ng imong ilong. Muraon na kag si Palito ka ron. Sige na, hangad na. Ayaw paglangas. Makaginhawa pa kakawani? Ayaw kabala ka, uy. Di pa ka mamatay, ana. Kay pinangga ako sa Ginoo. Ha? Nga naman. Ay, mangutana pa man ni siya. Ay, natural. Ikaw ang akong anghel nga magbalantay din sa syudad. O kay pinangga mo ko sa Ginoo, panggaon sa kaniya. Daan na. Muna na kag si Palito nga may bangon gikan sa lungon. Alagi pagkatawa. Ako rin pwede mo katawa. Kay seryoso na nahitabo ni mo. Anyaan sa naman. Nakita mo ang naong anang siyasa? Ay. Hapit ko marisigas sa komunikin. Ha? May nanawag na ang tagigas ta. Sa diyang nagngingay kong tabang ba? Unya? Pero saan ba pagkaunsa nga kalit mang mitong nga sluyos kenta ko? Kibunod ko pa daw sa gawas. Pa daw sa gawas pa daw sa sluyo. Naa si Kent karon sa iyang studio? Natural nga mo anak siya. Kay nago diyang bagong uyab. Visit. Render lang clear eh. Di ko po surrender lagi. Ngano man ka? Naunsa man ka? Kagahi pa rin mong pasabton? Ugma ha?
Mamalik na sa studio ni Kent. Kala eh. Para na kong Kent. Ha? Masa yung gibahat ni mo? Mabungi ko na kung mapakita ko dito. Hilom di ay. Bungian gyud. Ay, lagi. Ikaw na ba daw ulit eh? Naguhat lang ko ng musluyo. Dog, dili pa ka matulog. Nagbata pa day ka ng imong? Dili ba ko makatulog kung dili ka matulog saan? Mao man ay tugo ni Kent nako. Iya ko maguwang. Ako ang magbuot sa akong buhaton. Pero dong Hans, dili man na makasulbad ang inom sa problema. Musamot ang imong kaguolan ng bino. Kay matod pa sa akong tatay, kanang alkohol makapahimo na nimong demonyo. Dong, padayon na lamang sa unahan, oy. Pero, sabi akong buhaton ng imang. Magbalik-balik man sa kong nahuna ang nahitabo. Okay. Kung babae ang atong anak, Veron. O kung lalaki, Kyle. Kana, okay na na. Nindot na ng paminahon kung singgit ka og. Biron, panghuamog silig sa silingan. Kyle, pagbuta og asin sa tindahan. Hans! Babae! Makita ko pa ang among kamalippayon niya itong higayunan ng imang. Ay, nakasabot magkos kong kibati, dong. Pero uwa naman ko tayo mahimo. Nahitabo na ang tanan. Dili na to ikabalik ang paghitabo sa unang panahon. Dili na yun. Bisag mamatay pa ang babae nga nakaingon sa kamatayon ni Kara, pero dili naman siya mabuhi pa. Kinahanglan bayaran ining ayisa ang kamatayon sa kong minahal ng imang. Oops. Ayaw pa ka na sa higdaanan. Anak lang kamukhaon, silbihan ti ka. Special lang imong pamahaw. Itlog na tinibuok, scrambled egg, fried egg o bacon. O init nga kape. Salamat. Unsa man, gusto ka og kalingawan samtang magkaon ka? Kay masaya ako. Unsa? Siyawan ko nimo samtang magkaon ko. Oh! Sige na. Pili lang. Cha-cha, rumba, hala-hala. Unsa na mga siyawa, oy? Pag tiniguang mo na. Ay, bakti man ang mga binatanon, good. Sige na. Pili. Ansa man, cha-cha? Sige. Chacha na lang. Okay. Sagad ang kaon, sir. Kahapi ko ninyo, mga panuway. Oh, Claire? ay, Tago! Ay, sakit sa kulang. Hindi gusto aliya, uy. Gawas, Claire, gawas! Nga naman, ha? Nga na pagawat agay! Uy, ikot yan! Patanawa ko ng naok ang imong gipulin ako! Gawas! Unsa ba? Uy, Anong hilabot ang kasamang kinabuhi, ha? Dali na, Claire! Dali na! Kaisugan ng clear, uy. Mura man siya dragon nga napas mo. Pulili baka ako, no? Ay, hindi lang ko kay gipatabunan na ba ni Kent akong naong. Bakit ako sa dagoy ang nababayana? Nalamutan ako magiging siya sa akong naong. Ba't di nga nagnaw, no? Bakit ako ang nababayana? Dili mahimo. O ganun, dili man mahimo! Basta! Dili mahimo nga imo misang mukon. Nagkaparte ka. Og ayaw pagbuhay din sa akong studio. Dili ko mubiya din niya, kung dili mo paggawson ka ng imong kabit. Naunsa naman taon ka, oy! Napatuyan ka na magbukar ng baba ni mo! Paminaw, ha? Dili na nako kabit si Jessa. Tungod kay dili ta kasal. O gawas pa.
Buwag na ta, di ba? Nganong imo mo siya gitaguan, ha? Usa man na siya bayot na? Bisan unsa pa akong buhaton sa akong kinabuhi, wa na kay labot. Busa gawas na. Ug ayaw na pagsuod din sa akong studio. Aray! Agay! Agay! Nahabong sa sagdanan? Aray! Ayaw paggawas sa mong kwarto, Ayesa! Ayesa! So sa kwarto, Jessa! Salbahis ka, Ket! Salbahis! Salbahis! Dali na! Dali na! Kung di ka gustong mapunan parang bunog mo, lakaw na! Nasingkahan na hinuon ko ni Kent. Ay, sa tuyang uyab mo'y katigri ba? Hindi na lang ko magawas din is kwarto. Kay, masingkahan na sa bunya ko. Agay, babuhikin ako, Ket! Ikapuyo ka ng kabaldita ni mo, Claire! Sobra na ka! Ket! Buhikin ako ba? Sakay na, upo ulit sa inyo! James, dadaan na siya pa ulit sa inyo. Kung di ka gusto nga bungian ka! Shit! Claire, mamiya lang ka din eh. Isug na kay siya, oh. Tungag yun sa iyang kwarto ang babae. Nga, nakita ka siyang now. Huwag ko makaklaro. Kay ginsahan ni Ket og tualya ang sa babae. Perting hadlukan niya nakakita ko siyang uyab. Si gustos Kent na makita ka now sa iyang gipuli ni mo. Mugin na kapalipog na kong maayo. Huwag ko kasabot kung anong dali niya gitabunan ang nahong sa maong babae. Ay, muli lang to, eh. Kay, Hmm. ouch, kasakit sa kumbat. Ano naman? Gihagbog ko ni Ken sa hagdanan sa iyang studio. Uy, ikiha na! Dili. Di na? May nahuna-hunaan ko. Sa may mga nunaan, ha? Basta, yun ay laing paagi nga mo gawas ang uyab ni Ken sa publiko. Sa lagi! Pamati. Ay, salamat. Nga nahilom na sa silong. Naon sa naman ka si Kent katong Claire. Ay! Kagang! Lisurag batasan ba yan? Maugit yung batasan kung mag-away mo sa una sa lablab pa mo? Dili man. Pero maldita yun na siya nga kanang wa sa lugar. Mayo na lang nga wa siya magklaro sa mga naong. Ngano dili masagi ka gusto nga may makakita sa akong naong. Tanaw hinuon. Nagtuon na lang hinuon siya nga bayot ko. Pasag ditong bayan. Makalibog masad ka Kent, uy. Grabe ko ni mong hadlo ka nga makakita ka tong imong ex akong naong. Gilabay ko ni mong tualya sa ukod. Wa na ko ilabay sa mong o. Gitugpo to na ko. Labay to, uy. Sakit man gani akong naong. Sorry na. Doon nagawin ang ngita ni mo. Anya, just sa pagid imong gingana ko. Sabtan na lang ko. Dili ko gusto dagang hasol. Nakahasol ko nimo. Oo man. Basta. Ayaw yun ipakita og lain kanang naong ni mo. Ilabi na sa kumakaila. Hello, mahal? Hello, mahal? Niyan ako sa Bohol, sa Chocolate Hills. Sayang, wa kang makauban ako. Pero as usual, mag-video ko para gyud nimo. Tanawang Chocolate Hills, oh? Dunghans, at dagang panihapon, nabukad na kuslamisa. Nangimang, gwapa kayo si Kara, no? Sa iyang picture din sa phone. Aw, gawas nga. Buutan, gwapa ginas Inday Kara. Pero maayo tingali nga dili ka na magsikitan aw siyang mga video o mga picture dong Hans. Pasagbi ko ninyo ng imang.
Dili pa ya maayo nang magkagubot mong duhang managsuon tungod sa nahitabo ni Kara dong. Labaw nang dili malipay si Inday Kara kung magkabingkil mo sa imong manghod. Dong, ang imong buhaton gyud no, mukalmag gyud ka. Unya mukaon ka aron makapanguna-huna kag tarong kung unsay sunod nimong buhaton. Ug ayaw una pag-inom, oy kay dili na, di ka makapanguna-hunag tarong anak kung makainom ka. Unang imang, mukaon ako. Maligo na ako na. Kana maligo ka kay nanimaho ka nagsingot. Oh, kaon nagtiwas. Nawaan na akong gana. Ay, dili na mahimo. Ayaw gid padlas mga sitwasyon nga makalabad sa utok ug sa dughan. Iutot lang gud na. Nalihar gud nimong makaliko sa sitwasyon, no? Nagkarabulan na kanita gadina, pero karon naginamaw na sa ka. Da, joke lang gud. Dili na to iseryoso ng kinabuhi, uy, kay 80 ka pinatakotob. Ha? Ngano nang katagaan man ka nga 80 takutob, ha? Ay, mubo naman lang kinabuhi ang mga tao ron tungod sa kaguliyang sa kalibutan. Swerte na lang kaayo kung makaabot ta 100 ang edad. Una kita lang buhaton ini. Sige na tagbadas. Ngaon sa toy? Ano ta mga on sa atong atuan? Asan kita ini, ha? Sa ilang bay ni Hanso Kent. Magpagulat ka gikan, Ken. Dili si Kent ang akong tuyo ron. Tuas si Kent sa iyang studio. Naglibog ko. Si Hans ang atong atuon. Pero, dunay nakapalibog nako sa lihok yun ni Kent. Unsa man na? Ang lihok ni Kent kanina, mura siya nataranta og maayo nga nakakita ko ato Jessa. Batit ang nagnawi ang uya, boy. Mang di siya gusto makita ni mo. Dili, lahi lagi gyud, lahi. May nahuna-hunaan ko. Unsa naman sa na? Hello, Hans. Hi. Unsa naman, Claire? May isumbong lang unta ko nimo. Unsa man na? Si Kent, dunay gitago ang babay sa iyang studio. Ayaw si Piata sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Matag sahog sa adlaw. Kung palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.